15 katindahan at bang sa palengke sa Piña Plata sa Samal Island gipangguba. Samtang pipila ka informal settlers sa Bangkal, Davao City, voluntaryong midismantel sa ilang mga panimalay. Ani ang detalye? Gamit ang bakho o mga personay sa demolition team, gipangguba ang 15 ka mga tindahan nga nahimutang at bang sa Piña Plata Public Market. 2017, doon na notice nga pawaon sila sa propiedad sa usa ka Eduardo Bangoy ug 2019, migula ang writ of demolition. Prior to that, nagkaroon na siya proseso. First, nag-issue ang City Housing or TFRR in connection sa property ni Eduardo Bangoy. Gikasakit sa pipila ka mga nanag-iya sa tindahan sa lugar ang pagdemolish apan wala na kuno sila mahimo. Gani, emosyonal kini magtiayong sila Rosalyn ug Carlito Monel kay asa na kuno sila mangita og panginabuhian karon. Sakit kay sa kuha sir kay mura jud na mo pangitag pagkaon sa pagbuhi sa mga anak. Pagdugay na ninyo ang barbershop punta? Duha pa lang jud ka bulan. Wa man kita mahimo kay di man ato ah. Aman ra kita sa kuano ni. Aman ra kita ni saon lang ni namo. Hinoon, full force ang Samal Police ug augmentation sa Davao del Norte Provincial Police Office. Resulta sa hapsay ug malinawong demolisyon. Kumusta Super Commander? So far sir, wala man tayo perceive threat and then resistance sa katong mga ipandemol. So pasalamat po ta kay kami maintaining peace and order between two parties. Sa Davao City, voluntaryong ginismantel sa mga informal settlers ang Purok 34 Taal sa Bangkal, ang ilang kabalayan nga gitukod daplin sa sapa. Kini human nakigdialogo kanila ang kagamhanang lokal sa Davao. Gipasabot kanila ang kadelikado sa pagpuyo daplin sa sapa. Hilabi na kung kusog ang ulan, kanus amusaka ug mula pa ang tubig sa sapa. Mapasalamaton ang kagamhanan sa positibong aksyon sa mga residente nga malinawon silang mituman sa hangyo sa gobyerno. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.